Bueno, ato ati manon ang atong cinder karon. Mga igala. Kini ang atong matatampo karon pinadakin sa kababae nga magpatago ng sangan nga Laura. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Atong cinder si Laura. Kini akong bana may pagkasiaw ni, unya kini laging uso-uso. Kung unsay uso mo sabay pud ning kanahan, bisag wa nay angay, paita lagi. Karon ang akong problema kay mi apil siya ning uso karon nga prank, murag ilad-ilad ba. Od kun ngano na problema ko ani, ingon magud ini ang mga paghitabo. Pre, hurot na sa pre, hurot to sa butilya na malay na bilin, pre. Hurot na. Ito, kadali na ko na to. Wapag kita mo hubog ni klaki, ha? Hurot Kaya naman. ako na nindo, ha? Kaya diyan niyo, pre, ha? Kaya mga ayos ako para ipuno na to. Basic, sa lang kalapad, okay na kayo na nako. Kung kubandera na, basta uskalapad lang. Sige, pre. Ayaw, dugay, pre, ha? Ikaw ba abong giduwa rin ni, pre? Punaan pa din na to, pre. Ayaw, punaan na to, pre. Kariyot lang, ha? Wata lang ko niya din kariyot. Hindi gani mo hatag kung asawa, gubot rin, eh. Magpabuto yung koron. Ay, pre, sa na, pre, no? Dito, pre, ayaw, pre. Di. Kuan, mangino pa magkamo, magpabuto ko din mo hatag. Huwag na, inom gyapon. Lagi, wata ko ninyo. Basta lang, believe sa kuning kumpare talaga. Mangita niyo pagi, sa? Naman sa kukoy kapuno doon, Ikon. Oh, labaw na ko. Pero, way probes. Ang kumpare talaga nga mangita niyo pamaagi nga. May makikita sa ikapuno. Uy, Litsa ka! Pre, Ikaw balibari! Masa mo, pre, mura magmay milagro mo. Hindi ka so sa kumpare talaga. Gusto ka pa musilo na mo, hindi! Anong sa mga Gusto mo? Ano? Kakain ako! Pre, mura, nang hagis because pa, pre. Kakain ako ba? Pre, sana pre, manibat na pre, basig mapakan. Mamaulit, pre, dali na pre, mangulit, ha? Tana. Hagis mo. Tana daw yun. Unsa man kaysa isaw niya, ha? Ang mga hanggaw ay nagpanguli sipat at hadlok. Ay, sipat lagi buta. Mga hanggaw yun. Ha? Sama mo? Tanda. Nanaga ng mga kanahan. Talir! Day. Naunsa ka diha? Uy, daya ng tingog ni Bude. Ay, beda. Isa rin gili dia oy. Beda. Sila sa paribog siya, si Parisildo. Nga naman nag-away mo? Wa, oy, away ko taon. Unya nga nakagis-hagis mga diha. Prank rato nga ako. Rumuli ito doa. Unsa? Oh, nahuro mo na mong giinom. Nya, gusto po silang manginom taong mga kanahan. Unya? Ako bagyapoy pagastuho nila. Kanahan yung nagko. Gusto pa minom niya. Ay, bao, di ka ba umutampo? Ha? Mga baga kay naong? Ako bitay prank, sipat lagi. Nagtuo silang nag-away ta. Hanggaw gid mo talir oy. Wala nagis-hagis pa magikuno ka. Nganon di man limos sa sultihan nga wala ka ikapuno. Ay, mauwam sa kumingon kang. Ako ba ang hangga nila. Nagtuo ko nga, mutampo po sila. Ay, pulos mo na sila dahil kwarta. Wa maguday na magdaag kwarta. Kahanggaw ba gid mo eh. Ikaw no giamong-among gid mo itong mga kaldero. Mo imong gipanglabay nga buslot na ron. Masa matulong agad ko na nga buslot Ay, na. magdaan to kung ipanglabay rin. Buslot to daan, ha? Ipanglabay ka to. Ikaw, no? To di na magamit. Hanggaw gid mo utok. Uy, talir. Ako na silang gisuwayan ng prank-prank ba? Mailad din mga kadahatan. Mauli. Mo na'y usur day. Pinaprank. Unsa? Mo ni bagong kabuang sa kong bana ron kining iyang prank-prank, pero ako na siyang gibadlong. Taler dali magsurya ta. Day. Ngano, day, ha? Kanang imong kabuang ba? Basik unsay resulta ana. Ay, sus mo na'y usur ay prank-prank. Uso bitaw. Sige, basi ba pahama ka ng hanggawa ka ha? Ay, siya ba ya? Prank pa na. Di na na'y prank na itong deliver to ba nga nas da please dagat. Prank ka bantay na. bitaw, bantay. Tinanggaw ba, ha? Nagkabaw naman. Ikaw.
Mabaw kay kating ko. Ay, naon sabi. Kahumot. Tabi, ikay magtiwas ko ito kung gilabhan. Ay, Ay, unya na good. Ato si kwarto na. Kay, ninit ako. apa di ako iyo. Kahayag parang dako. Magtabi lang ta. Tada de. Anya na lagi, uy, mamugkos gid na siya. Unya, kita ka ni. Ay, kabutunon kayo. Ay, gikak na ng kundaan. Dili na. Mamugkos gid na siya. Sige na lang, uy. Tarungag ka ng tabi lang. Bitaw. Unya na lang, day. Nga naman, kabutunan naman ka ng imo. It's a prank. Amawa mo. Naglagot ko sa kong bana kay hasta ko gi-apil sa prank-prank niya. Awa na ko padulga pagkagabi eh. Ay. Daw, Lera. Lir, puntahan, day. Lira di ay. taon ko, day, Lera. Anak ka na sa lahigda. Daghang taon kayong lamok diri, day. Ano mag-uol man ka? Sayo na kayo na, aron di ka pa akos lamok. Unsaon man, day. I-prank ng mga lamok. Saol ko pag-prank ng mga lamok na unsa mo. Ilara nga di na ikaw, kay ikaw rin may paako na ng mga lamok ka. Ay, kay Dortwe. Da, unsa na? Daghag pinaakan imong naong lamok sa. Di madag-prank pangalamok, day. Nya, unsa man tagam na ka? Hanggaw ka manggod. Hasta ko i-apil ka na imong prank-prank. Ako, Sa manayabang ka na? Akong ibang dusag katol ako na akong Sorry na, day, ha. Sorry na. Panglaba dito? Bungol ka ingon ko panglaba dito. Kanang, di ba, nalabam kagahapon, day? Dili ako sinina sa tong silingan to. Usa? Muna ako isilot nimo. Labhitong mga bulingon. Katong tabangan kong paak sa lamok gabi, day. Di to silo. Dili. Gaba pa to nimo. Ang imong silot panglabhi ang mga sinina sa atong mga silingan ug hastang ato. Daylor, Lira, guba pa lang naon nimo, sukol ka. Kadaghanan na, day. Ako ibang laba na, day. Oh, it's a prank. Nagtuo ko nga miundang siya na iyang binuang kanang iyang prank-prank, pero usa ka higayon ana. Ala talir, si Philly atong gikasugat ay. Ala, agay nakakita na ginato. Patay ta. Lamugot ba kay naong. Murag suko na ginato. Patay kita ani. Patay. Lain na banig mo maningil kay kay tingog. Si Ugar ba hindi pili, ay? Ay, lakadlo, eh. Just give it to me. Dong to ana dong agoy kay isog na bagnaong dong. Nana dong. Ay. Sigang kapuya na nako balik-balik sa inyo, Taler, Laura. Isuradak po ninyo, eh. Kanang kuan ng Philly. Ay, na lang kong istoryahig taas. Usara akong tuyo, maningil ko. Kining kun inani gani ka, ayaw mi sigasigay si mo mata, ha? Kung maningil ka. Kay dili man mi hadlok nimo. Bida. Siyo ka ba giling una ko? Siyo. Ay, ayaw ko gadluk-gadluka na sipok si mong uno. Sipok rin. Kaya hindi ko mahadlok, anak. Sipok rin eh. Oo. Sabi ko siyo. Sipok ng uni mo, labaw pa ning ako. Nakasabot ka. Bida. Bayad si mong utang. Ay, may pagkawawi, ha? Bida ni mo. Agay. Akong dugan. Gilo ko taler. Taler. Oy, wag yung ko'y saan, ha? Taler. Wag yung ko'y saan, igo na yung ko'y naningil. Mamatay ka din ba na ko ikaw joy makaingon. Si ako, pataka malay ka. Wag yung ko'y labot, anak. Ang kisi ra ka diha. Sige. Wala, iimpas na to. Basta wag ko'y labot, anak. Diyan. Taler buhi pa ka taler. Ginoo ko taler. Tabang mo ang akong bana. Tabang mo. Ginoo ko taler sa kamatay taler. Tao na siya, day. Ha? Tao na si Philly. To ana. Si TC. Naapa. Pero di man naman ka. Taler. Kaunsa ka man? Umani ka maunsa? Uy, okay ra ko, eh. Abi na ko giatake ka. It's a prank. Uy, ginoo ko Mura ako'y hapit atakiha sa gibuhat sa akong bana. Tiyo mo na abi na kong giatake na. Hala, uy, misipat sa Dice Valley in town, uy. Haskang hanggawa lagi tawhana. So, kan adto, wa na gid maningil si Feli na mo. Ayaw, sana. Pusula na kong prank-prank, ha? Di ba?
Oh, kung wato na ko buhata pa na sige tong paningil-spili din eh. Awa naman nigil. Impas na yung tugutan. Ang gawa gid sa unsapon talir oy. Ay, ako rin tuyo ato baga. Giprank ko to siya. Ron di naman ninggil atong mga utang atong adlaw. Pero kung siya na itabo, impas ng utang. Bisa na talir di gapon maayo ang imong gibuhat. Ay, naunsabi ako yung sakit-sakit. Tapos padahon, mo man uso. Prang-prang. Wa gyud mausab ang akong bana. Sige lang gihapog pamiktimaan ang prank. Hangtod nga na anad na lang ko niya. Ay, ang dohan ako kakumpare mga tihik sila si Paribugsiw, si Parisido. Be, i-prank ko nindo ka. Magtabon ko sa kung naon ron ikaw milhan. Tatlo uso man yung face mask ron. Be, maayo kay naihod nga ang ning akong sweatshirt. Face mask ko. Magkamit ko rin para di ko mailhan. Huwa sila kabantay na ko. Liputon ako sila luyo. Pre, asa pa man ta, pre? Atuon na to sa Presiano. Suruyo na to. Maayo to kay makapangutang man to sa ilang silingan. Oh, makainom lagi hapon ka. Ito, sa kamao yung kada. Sige, ito na to. Sige, pre. Ito na to. Sige. Para magkainom ta. Okay. Ay, maliyak ninyo. Okay. Oo. Hudap. Minuko. Malubutan naman. Pabutol ko niya ako, Karmas. Ikaw ko nilubutol ninyo. Sido. Pre. Oh, wata may kwarta, pre. Imo pa may gitiunan, anak. Kasi, pre, ha? Anong ipray mo ko ninyo, ha? Dito ko pala. Mabuslot ko yung lubot basta di mo tumat sa akong disbando ninyo. Pagkamas yung kwarta, dali. Mau ka mawa may kwarta, busing. Sige, ikaw ulit ikog. Sige, kamo, magsabot-sabot mo kita yung sultan ninyo. Ikaw ulit ikog. Wala kita. Masugdan naman ni mo. busing. Bisag puto pa ni mo amo mga busing. Sige, dibaw ko. Ah, busi, sulti niya, busi. Wala kita may kwarta. Siya lang, sige, ikog. Mamukong mo lang gani, mi. Wa may kwarta. May kwarta. Ilaro na. Bugiyok, kutod na inyong bulsa. Nanawa lagi na ikwata mong bulsa lagi busing. Gusto na bingkar yun ang among baon. Mika, may kay kutod ako. Gusto na ba yun ang bulsa ka mo yung ikota? Oh, yung ka bingka. May bingka sa yung bulsa. Di ba lagi bingka? Kung sa di nakuha ni mo di busing. Budbud ba ni? Karaan bitaw. Sige. Ha, huwag mong kamoy mga kwarta. Sige, ubuhay niyo mga karsonis. Dali! Ay, May reklamo, hubo! hakbian eh. Ito, lain na ini, what ay purul, oy. Busing ito, uloy daw. Ganon! Asa yung mga pip? Ubuhay na! Ano ba ni? Kaya mo? Gusto mo buton ko ng gitiyon ako ninyong armas, ha? Kaya na sinyo lubot, ha? Para ba taon mo yung mga karsonis? Ay, atawad, busing, haloy, ikaw, what ni labot. Ay, pagbuot! Ang saman, kamoy huldaper ako man, ha? Hubuhan na yung brief na yun. Ikaw na, hoy, ikaw. Ako. Oh, hubuhan na yung brief. Ay, dili, pabutol kasi mo lubot. Magupuko. Mayo, kaya ka madagom ko man ang imuhang itlog nag-ibag. Ito, man, oy. Siguro ay magkabantay mo. Di mo ka magbabtan og kanang bala ni akong armas, ha? Kanang siguro agyod nga mudagan mo, di mo abtan sa bala ni. Buhayap ko katulo. Nya kutob just 10, ha? May hap ko katulo nga kutob sa 10. Iling abot sa 10, kinahalan, tuar kayo sa layo, ha? Kinahalan, gina. Arong di mo maigo, okay. Ay, kako ni Dan. Okay. Daga! Uyab na ko. 1, 2, 10! Larga! Lain na 1, 2, 3, 4, pasas! 10 na! Ikusan mo ko. Tubo ganito. Muyab ko 1 to 10. Nung unsa man ka? Unsa man dito? Ningo ko nga, muyab ko 1 to 10. Mao na diha. Unya, unsa tayo gisulti na ko berbero? One pa man to. Unya, ang sudod. Two pa man to. Unya, ang sudod. 10. Oh, di sakto lagi ko. 1 to 10. Dito na ni. Di bang kamo dagan, pues? Ako'y dagan. Ha? Manoy ko ba mo na? Tungod kay, it's a friend! Ako ni pre! Hoy! Amo ka sunod, soy! Amo ka sunod. Sabi na, oh, pre! Pati ka mga sunod, pre! Ay! Pre, pamira, pre! Kulang si pare, talir man to, pre! Tuusan ni Mal. Pre Taler. Ambil na mo ka sunod, Pre Taler! Pre Taler! Tungod sa kabuang sa kumpana, ang iyang prank
prank-prank, daghan na kay naglagot niya. Hangtod nga may mianha nga mga pulis. Ay, kay Taler, Oh, sir. Nga naman ta, sir? huwag na mas pusinto. Ang warrant of arrest. Ha? Binukuang niya, sir, oy. Imo ba sa tayo, Frank? Ha? Di na prank, do. Pusas lagi ka ni. Usas? Usas? Day? Day? Naunsa na, Taler? Day, ilang ko dakpon, day. Dator ko ilang presinto. Ang kuyog lang, oy, prank, grabe tao na. O, di na prank kayo, di na ni prank. Ay, sus, ay nalantanin mo, Taler, oy. Sir, dadaan ninyo siya, sir. Pareho raman bitaw mo, pulos mahilig og prank, Ay, sir. di na ni prank. Ay, tinuod na ni day. Tabagi ko ni Laura. Ay, kung ilara, Taler, oy. Di na ko madaan na imong prank-prank. Ah, Prank okay, ka lang naong mo diha. Day, Laura! Wagay ko mutuo sa kong bana kay nagtuo lagi kong giprank na sad ko niya. Hala, uy, tinuod man gud ang gidakob siya kay naay complainant. Nga iyang gibinuangan tungod sa prank. Hala, uy, mo gani akong problema ron. Unsaon ko man ni? Magpakiluoy ko sa mga pulis? Wala ba rin kwarta nga ikapiyansa niya? Unsa ba akong buhaton? Ano, uy, pasagdan ko lang iyang prank-prank? Unsa man ka mo ang pasultihon? Laura. Hello, Ate Pres! Good morning sa tanang mga namati na to karon. Lord, thank you, Lord. Mama Mary, salamat. Salamat sa tanan nga namati na to, Ate Pres! Oh, katong sender karon nga lawas. Ang atong sender si Laura. Laura. Oh, kaning yang bana nga hilig kay kanang uso-uso ron Ate Pres. Prank? O kanang prank-prank. Uso bitaw ng prank-prank ron Pero Ate Pres. usay di ko ganahan. Ako di mo ko ganahan na Ate Pres. Kay kanang og dunay ma-prank nila nga makalagot ba usahay. Oo. No? Nabi, mag-prank-prank Ate Pres. Madapatan gyud ka, maglagot biya ko. Ay, sos, daghan Diba? kaya na napatan na Ate Pres. Oo, dili maayo eh. Dili Dili yun. uban bati. Katusang iyang gi ilat-ilat gi Frank iyang uyab nga nag-abat-abat siya nya ni Ritsong uyab suot parto nga ni dagat paggawas pag nao dito naligsan. Oo, kana mo nay pait. Kana bang ina na prank nila ba? Prank lagi nila way uso nang prank. Adik bayo amot lang no para sa uban ganahan sila ng prank pero para nako di bayo. Dili maayo. Magi malabay na. Ati di kayo kanang wana ini ka wana uso ana wana sad no. Pero Wala na. pati wa ko kauyo ng prank. Di gin maayo ay di gin maayo awaya sawa di na mo tuo hinoon nga dakpan gyud siya. Nadakpan siya Nya para. iya prank yung mga kumpari pa gyud. Parehagod anang mangumidya ka nga di day tinuod imong ilad dilaron. Tinuod, ah. Madugay tinuod na gyud ka nahitabo sa imong kinabuhiwan ay mutuo, di ba? Parehara na. Kana prank. Muna may prank pangilinan o sa to. Oo, okay ra. Nasa ko'y pabati nila Goliath, tepro sila. Kung ari ka sa mga panultihon, Kapitulo 5, versikulo 3, ang mga ngabel sa dautang babae, tamis sama sa dugos. Sige, tamis. Ug ang iyang mga hawk, sama sa lana sa olibo. Ati man na gili ha. Apan ini kauman sa tanan, ibilin lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Mo ni tiban igel. Mo ni tibanan gyud ni mo gil ha. Oh, pero ang kuan ko to bati mo to babae ko no. Ha? Ang hindi ba yung babae to? Kana mga nitarong din. Ano mga tarong mo Kaya ba? ka pa, doon ako pangutana ninyo. Kani bang yung matamis nga ngapil? Na ba'y tamis ngapil? Na, kanang mga lipstick. Kanang napi-sweet lipstick. Dili ang nga. O dili man na sa literal, buto sa bot nga tamis. Kana man kung inigawk nimo sa ngabel ingon sila. Wa ko labot ha. Mukurog kuno ka. Ay, dili tamis, parat. Dili tamis makakurog ba, makalibat. Mo na yun. Labi na kanang kisabulib sa tipres kada bitang murag dunay heart sa tunga-tunga. Oo, kanang dunay divided lips. Oh, divided lips. Magana dire. Basta nang pagkakukusal, may suyupo no. Hala, Ay uy. pagkako sa ngipon ba ning suyup to mo. Kana yung wag yung ipon. Yan nanaw ni mo si Burdila aglagos. Pare, ay, abag. Onder ka ha. Kaingon ko nga Onder naman kita. tamis man. Napaday tamis nga ngapil. Onder kita ha. onder Pero kita. ako'y pasultihon, dili man mo ingon og kanang ang tamis ang hawak sa babaeng dautan kadi man ko babaeng tinuon. Pero mo one night. Pero mo one night. Pero mag one night stand pa ng lita ng mga parehas namo ug diri sa akong bahin, ang lalaki di gyud ako pakison sa lips. Ano man ba? Ayaw gyud kay dili mo ko tinuon nga babae ma-turn off niya ka. Nga naman di ayaw, panalitan, ganahan siya mo kiss imong lips. Ay, nagpunta na sa kay bayran siya. Pero tinuod bitaw Ate
pres kay ang kana kuno kanang ang ba kuno sa tao mao nay kinahugawan ko. Oh, tinuod na. Dili maayo. Oh. Oh, di maayo. Oh, kanang mag kuan mo sa imong asawa, di lang mo mag lips to lips. Ganun, imong asawa, uy. Lain kay no. Uy, imong asawa na. Kinahugawan mo ko nini. Ay, manot brush mo, ay. Ini kung magpanutbrush. Di Di mo kayo ginagawan. di maayo mag lips to lips. Wa magkakamukuan og lain. Ang imo ring asawa, gawas kun doon na sa kay kulo kay di O nga doha, ang laing nga bilil mong lips to lips. On the air kita. Sinagawan mo sulti. Eh, kinahugawan ko ni, mao ni kinadaghan ng bakterya gyud ko na atong bil kay Dili tanan kay- ko no adi mo kabasa- mo agim gud. Dili, kasi ako pong ingon atong una, nga nakabasa ko og mga health books, matong pang kissing on lips shortens your life. Oh, tinuod na. O, kayo sa mga bakterya, mo Oh, travel man sa bitaw mo, saliva. tinuod. Oo. Tinuod na. Pero Pero- labi na atong hay labi atong katong babae nga nagatang og sakinan. Ah. Ya doon na may buang. Nya. Wakson bitaw ko no niya dilips Akitong, lips. wala sa downtown, Oo. ako itong managpabay ko man. Oh. Kalugo na. Ugwa ko no kanang hadlo ka sa pulis nga kuan wa dili buhian. Pero tagaan mo sa una natin, pres, kanang Oh. na mga mga buak, mga babae, mga susubunan. Sa buligoon lang. Ligoon lang. Saan mo sa una? Time sa kanang, o ba ko masayop? O sa ito yung problema, ani? Ay, Frank, oy, ang iyang Frank, bana, Frank, si Frank Frank, karon na priso iyang bana, padong sa, taga warrant of arrest, Oo. na priso, pwede ba din nga, nay, warrant of arrest at pres, nga kuan, nga, kinahanglan mo yun ni Pagi, Ano ba dayon sa may iyang giprank nga na kuan siya. Ay, kanang iyang Ipo ko, kumidya ano ba? kitagaan din siya warrant of arrest, Unsa nga lagi Pagi na pa man prank yung barangay. niya? Unsa ba na prank niya? Kato yung kumpare nga iyang ipahubo, ipakuan. Ha? Iya mo kumpare. Unya? Kato iyang gitulis, ha, wa may kwarta, ipahubo. Ay. Gikuha niya mga sininahan, yung i-prank, rato mo, it's a prank. Dagat Ay, di ito. mahimo eh. Pero, Kinahanglan gid siyang kuan. Ma'am, ano ba siya? Unya nga nung ipakon man siya sa barangay, wa siya padadis barangay, gidritso siya og pulis. Ang ba't pulis di mo man to? naghatag og warrant of arrest. Ba't di man to yung gihimo? Diyang gipahubo unya pakudkuan nga tulis. 2,000. O dili mayo. o, kanang, mga ikong dispensa Goliath, ha? Ang kato ako nabasa, para pa dito sa sunod nga sugilanon, kato bang parte daw tang babae. Dili di para to, ani. Sorry kay Sure sa din ako eh. Dili kay gibasa na po na kong script para ugma. Ay, bangas ka. Oh, sige lang. Okay Sige lang, ugma. Ang ugma ba, ang tabagi. Ang tabagi, katulad sa it's a prank. Dili, usbon itong basa na ko ugma, kay para ugma pa ko na. Sige. Nagpasa mag-script daan diri of Mao di ay. of the record ang trabaho. Pero kining karon, dili gyud mag-ayo ka usay ka ng imong komedya Ayaw, nga sakit nga dili murag maayo. tinuod. Dili maayo, eh. Kanang sakit nga komedya di biya ginamayo. Oo, kailangan mo yung nga mutuo, bisag komedya, labi nagdili ni mo paulian. Pareha ang imong hadlokon. Nagbudagan nagbabangga or asa Oh, mahadlok. tinoda. Unsa man mo prank lang gyapon Yes, ka. yun maayo, ate pres. Thank you, maayo. Time sa gulyat ka na, dili di siya mo tukma tong nahitabo sa on the air batano. Sorry lang kayo sa mga kapulisan. Katabi to this newspaper nga dakpo nila, hindi ko man taga ano pinaskuhan. Ay, katong dakop-dakop Kada. nga o kuan Oh, ni dili sa siya tanan, dili kuan dili siya mo tukma para sa ato. Dili. Ang uban ni reklamo nga okay ra pero ug pananglitag na sakit sa kasing-kasing kung Oo, kuyapan. kanang kuyawan. Dili siya pareha. Dili, lahi ni. Dili Oh, kuyawan. bitong giwagtang to, kay lisod to. Kuyawan gyapon tulan. Uy, katong Kung kitong ilabang hindi gawa sa tindahan niya, gisugat to niya kay kuan, niya kay warrant of Nabay daw arrest. nga kuyawan Oo. ka. Lisod siya ito, eh. Oo. Nangautaw sa utang gipusasa pag magpusas kita gag Dili, pinaskuhan. dili. Pero pareha Dili gamay, mayo. no? Kay nga no, abini mo, ang kakulba nga imong bation, mawurid bang kag maayo. Sino, hadlok to, eh? Kuyaw to, ate pres, niya. Bawsa na ng palipay. Di pa gito makakuan. Nangutana lang ko kay undi era bata, no? dili pa. Nangutana lang ko kay kato sa Pero mga- okay. Kuha sa ang to, ginagawa. kanang pagi sa to sa mga pulis po nga kanang malipay ba? Palipay. Okay Primero- lagi buhat. Pero, di man gud ato matagaan ang tao nga ilang buhatan Ah. ato. Kung doon na ba'y... asawa to, Mats? Oh, doon na ba'y sakit ba? Na ba? Di man gud ato mahibawan. O takihon. Hindi nakaapan. Naman ko yung sahay nga dili makadawat abig tinuod, no? Malaki? Oo nya. Kato primero gidakop dagang kaayo mga habal-habal murag 100 ka buok gidakop niya. Pagkauman di pag gumagdakop tagaan dis lang Tagaan, piniskuhan. bugas. Ay nguna aning yang murag gamay kining yang komedya nga paubuon, kung maghubo wala gipakumkum na lang Ay, nga manidagan. magkalagot. Ay, dili. Oo. Di mayo, di Para mayo. na ako, dili mayo. O ang babae yang unsaon ang Oh, babae yang iprank inana, inana.
Yung habuon. Napananglitan, ipatawag mo ka siya sa mga tinugyan sa balaod, abot nga to, depende na niya kung saan mo pagpangatarungan, aron makakaon siya pong tagam. Ay, di gyapon. Ang katarungan niya, prank ra gyud. May pagilinan lagi, prank. Mao lagi, pagilinan. Prank. Prank naman. Ilisin na lang nagtuan. Ilisin na lang ni Sarong Kunita. Eh. Nahala, bang? Nala. Salamat sa pagpadangat. Ito naman naman. Kuna ko ang paso, Tihon.